Sa karong buntag, good vibes lang ta kay atong makauban ang usa ka iladong stand-up comedian nga gikan sa Davao City, si Chabs. Good morning, Chabs, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta na ka? Hi, Attorney Ressie. Good morning. Okay lang po. Mataba pa rin. Kamusta ang imuhang morning food, Chabs? I'm sure murag dili maundang among katawa karong buntaga pero nagkape na ba ka? Ay yes, every morning po. Kasi hindi ako nagbe-breakfast. Kaya naga-diet manggug ko. So, coffee lang jud ko. Pero di lang halata, no? Pero mag-coffee ra jud. Of course, Chabs, gusto pud ka na mo maila-ila unsa ba si Chabs sa likod sa entablado? Well, Attorney Ressie, si Chubs pag likod sa camera or likod sa stage, magmora man gihapon kay jolly man gud gihapon ko sa personal kanang kusog ko magpakatawa, kusog ko maghatag og kalingawan sa akong mga kaubanan. Pero syempre nagapoy mga moment pud na kanang mag-emote ta, kanang labi na pagbayaan ka og uyab. Ha! Char lang. Oh, actually kung sa ang kalahian lang jud pag nako sa tubangan, attorney, no, kay pala check up, pala katawa, pero pag nasa likod sa kamasahay, tone down lang kanang dili kaayo ko kiat kanang hilom-hilom lang ana tipod kaayo sobra pud kahilom kabasikin pud na makastorya, no, nang normal lang. Pero paunsa ba nimo na discover nga aduna day kay talent sa pagpakatawa sa laing tao? Actually, no, attorney, nag-start ni di ko gusto ka na magpakatawa. Uy, murag di man ko feel ako magdili man ko funny. Pero sa among magbarkada good murag ako ang clown ba? Ako ang tawag nagapakatawa, pero wala ako ng ambisyon na himuon ako siyang career. So kanay short lang hanay story. There was a time na event na nagkanta ko, na naka-discover ni duol sa ko kung pwede ba ako mag-audition sa isa ka bar. Ko sige, why not? Go. And then dito na nag-start. So 2008 nag-start till now. Chabs, I'm sure daghan na kaay kag naagian, but aduna ba kay dili malimtan sa imuhang pagka-comedian ug unsa kini? Ni, daghan kaayo. As in, attorney, na ay time nag-perform ko, di ko kalimot, sabay na ko si ER, by the way si ER, I'm sure kailan ka ni attorney si ER, nag-meet na mo ani. Nag-show ko sa Surigao, dako siya nga gym, tapos perfect na, kanang katanggatahay na, sayaw-sayaw na, himutuo mo dili na, bulasot ko sa stage. As in, nawala ko sa stage. Alam ko, bes! Nahabang siya. Uy, Shubino naman ka, nahulog naman ka dira. Natama ka na ko, tumurag gabuk-gabuk ng part. Nawala si Charles sa stage. Uy. Murag spot on yun na imuhang unforgettable memory nga nahulog ka sa stage. Yun sa man to nimo pag-recover ato nga scenario. Wala, ni kat-kat ko, ni balik ko kat-kat, pero takiang na. O, ano man na, di ba, yung the show must go on. Maski magkansay ka, totoo ka, dili, nagkadugo na gud akong tiil that time. Ano po, tsaka, wala na, say, laban, kay bayad man ta. Tapos ayo pag ang travel, sorry go pa kaayo. Dili pwede ni, kaya pa makasyaog pa man, makakatawa pa, makastorya pa, laban! Ano to, nagdugo-dugo ako tayo, laban gihapon. As in literal, the show must go on, Jude. Speaking of the show must go on, imo pang na-mention ka ganina nga nagakanta na gid ka. Pwede ba may maka-request naman ng a few lines of your favorite song? You make me shine, shine like a stars in the heavens. Shine, shine, you keep me shining through. Shine, shine, with the light that you've given, it's true. I'm shining on, all because of you. Wow, thank you for that wonderful song, Chabs. I truly am a fan. But syempre, dahil nandito ka na sa At Home with GMA Regional TV, i-grab na namon yung opportunity, okay? Let's play a very quick game. Aduna may scenario sa imuha. Tapos maghatag lang ka kung unsa ang imuhang advice. Okay? Alang ani na mga situation. So first, unsa ang imuhang tambag sa mga taong nagagukod sa maling tao? Ay, isa lang ko matambag sa inyo, no? Ayaw mo gukod, kaya di man mo iro. Tao man mo. Dapat, di ta magugod, gwapa man ta. Pero ambot lang pod kaay sa ko ang part. Chari.
ayaw mo gukod kay dili ta iro. Sagdi sila mo gukod sa tuwa. Ana lang kadali. O di bitaw ka ni ha, serious ang ano. Ayaw mo gukod sa taong na dili man mo love. Sagdi o okay, nadyo maabot ang time no, mga kapuso. Maabot yun ang time na naadyo lalaki or babae na maabot sa inyo ha. Nadyo nakatakda for you guys. So hulat-hulat lang ta, masking 100 years old na ta, malay mo, naagod gihapon na. Oo, kabalo. At least, pohon, 100 years old ka na kayo madawat 100,000. At bibitaw, na yung na yun nakalaan para sa tuang kanan. Diba? Awas attorney, o diba? Diba attorney? O ayan mga kapuso ha, take note sa advice ni Chabs. But syempre Chabs, gusto pa na mo na makita pa ka pag-usab. Asa baka na mo pwede makita na imong mga live streams. And please invite also everyone to follow you in all of your social media accounts. Hi guys! Hello mga kapuso. You can catch me po sa Turil Slaughterhouse. Charing. Lang. Sa mga kapuso, you can add po sa Facebook ko po na Chabz, CHABZ Corteza, CORTEZA, and sa kuang Instagram, Love Me Chabz, and sa kuang by the way na ako YouTube, no ba na may chance ako yung mga covers dito. Boa Chabz. O syempre please subscribe na lang po. I know, like and follow na lang po sa Trend Mobile na Facebook page. Ayan. Namin dito ni Ate Lady Bam, sila DJ Yaya Ozawa ug si Rocky Pasio. Ayan. And sa DCDR, syempre, sa Davao City Disaster Radio 87.5 FM, every Saturday ang programang Happy Kaayo with Ate Lady Bam. Ayan. Daghan kaayong salamat, Chabs, for bringing smiles to our faces this morning. Daghang salamat and stay safe. Salamat, attorney. Miss you. Kita-kits pohon. God bless. Thank you, mga kapuso. Kini ang At Home with GMA Regional TV.